Ready na ang kamera. Ready na. Oh, sige. Sa karon nibalik na pud ang taga Thailand. Nibalik na pud nga mupalit na pud siya yuta diri sa Cebu. Lain na pud iyang giarian nga yuta. Pag una to, bitom to sa kaning mga daghang kay mga tae, nya karon diri na pud siya daghang kay mga tubol. So karon ato na interviewon. Taga Thailand siya. Sige rig picture gani oh. Muna sige picture. So ato ni tan-awon niya. Kung unsay reaction aning yuta ang iya paliton. Uy, come to camera. Look at the camera. Nganon di balik man ka diri dapita. Malata, lotay, tay. Ah, nalutay ko no iyang atay. Unsay ka tinodan ni nalutay ang atay. Ano nalutay may mga atay? Ato, mata, lumutay, ta, muto, tay. Ah, nalumot ko no iyang atay. Na ang yuta ang gisgot na nalumot iyang atay. Ano man ang nalumot iyang atay? Tarungan na mo sinultian. Ato, tatay. Ah, atot ko na si tatay niya. Nya, totoy niya, atot, tatay. Ano sabi yung klarohan yung pakistoryahan. Ayaw ko kasabot na baloon sa ne. Tarungan na insultian mo about dili sa to ang yuta nga angan mo pliton. Lotay, mata, tatay, luto, tay. Ah, mutay ko no, lutotoy. Kaning yuta ko no dere. Angan niya pliton kay ninot ko no kay apo ni dagag mangga. Ya mura pagkatagiya. O, tay, lotot, tatay, lot, ano mata, totoy. Ayon si ingon siya nga iya ko no picturean kay iya pasa dito sa iyahang mga igsoon. Kay mo ari po to yung igsoon. Ano man mo ari man? Totoy. Na ako no itotoy yang igsoon. Mo ako na iya parion. Lato, tama, totoy, amatay. Ayang yang igsoon ko kamatay ko no dito. Ano sa nito na maraming nayabag. Oh, ate anak, tawlay nga na, patanto. Magtanom ko no sila og dragon fruit dere. Bugnaw ko no ilang tamnan. Ano bugnaw man? Tama, talit kamat, ay, muto ni galamot, o tanay. Para dili ko kamatay. Ang dali mamatay ang dragon fruit. Matay, mali kamot, sumain mo kulo, matatay mo kulo, matatoy. Gikamatay ko no ang totoy dito. Ano naabot siya gikamatay ang totoy? Ano naabot mo ka nang gikamatay ang totoy? Nga dito. Wala, matama, malatay, amat kayo mo, tamatay, kamo, totoy. Ah, yung totoy ko na iyan ko na kumuton. Igsuon kay naman totoy ko na to gutomon. Gutomon, totoy di ay. Na, ay kamatay, mo kan matay kamat, ong. Dako lang ko nang imong ilong ko no. Ako na kay pahingog mo. Oh, tama na, kamat, amo, at kamat, alo, na yamat, no. Amot-amot ko no kay uy kwarta. Nung sa mga istorya ha oy. Ug sabotan eh. Mo pala siya gyuta. Mag amot-amot ko no kay uy kwarta. Oh, latay, matamakan, tama, yung sama, naman kamo, totoy. Ah, lami ko tamakan ang totoy. Yung sa karong untol-untol na gali mo raw ni gipaton tawhana. Yabag nang ganin eh kay igsuon ko no na ako ni totoy lami ko tamakan. No, nayabag ng tawhana sige nagsayaw unsa may tarong aning tawhana yang angom dagway na. Sa nayabag ni, wa pa ni kaon. Matay, mga kamat, ito, na, apon, amo, amat, ay. Yang atay ko no nakamot-kamot. Yan sa amna yang pagkamot-kamot ng iyang atay. Yang gigutom ko no siya lami ko no kumoton. Atay. Matay, makalamat, tama chat up, tama, tokon, tama, ibu, tamo, ta. Lami ko no suntokon ang muta. Yang atay lami ko suntokon. Yung yutang gisigutan abot sa kamatay. Kakatawaan ako aning tawhana. Yan, o ta. No? Yan, o ta mo, tay. Badakot ako ng imong mota. Ako na kay lagay. Ano na po siya guway lagay. Di na po siya ane. Matay, kamat, Nayabag ni tawhana hilom oy. Og ikaw mga presidente unsay angan nimong buhaton? Matay, mo tatay. Tanan mga tigulang patyon ko no. Bastang kasing kwaon. Sus ko. Kung maon ay gini butoyhin ninyo. Mapay inyo ni kulotahon. Malipay pa ko. Natay. Inatay ko no. Ingon siya. Matay, mo ta, tota, tama, kamot, ay. Unsa daw? Loko kasabot. Us ba imong gisolte? Kamatay. Interview pa na dili na. Namatay ka, labda to. Namatay ko no, kalaulo ko no, niyabag din kanin ko no, sula na ka do. Okay na mo. Stupidanot. Stop na not. Stupidanot. Oo, tat.
Oo, otot ko no. Ngano ni are man ka dire sa Cebu. Ang nga mo palito ninyo tang ano ganahan man ka dire. O niya matuon mo ta tama ko tol. Daghan lagi ko ng mga totoy dire. Sa mga totoy dire mga hagonoy pag ilaw nimo. Ana tama ko no. Magay ka matay. Ah, oo kuno kay ninot kuno na inig kamatay. Katol-katol kuno yung lubot. Oh, dama ka mato. Mangho ko na sa lato, sa kalibunan na bay lato din kalibunan dito ra man sa dagat mo lato. Tadamat ako matay amot. Kamuting kamot ko no. Di na po siya ng kamuting kamot. Tama. Ha? Toko takaw. Toko, tikaw ko no. Niyabag nito ha na eh. So ka, niyabag ka. Dalaot. Ah, nadaot ko no siya, nadaot. Kanon daot mo ka? Aba ka mati mo ko. Kaway ko no kaon siya. Ano mo kay kaon? Sabi tatai taman tatai jotot. Labot sa tae ba? Wala ay klaro na yung pagkakuan na gyud. Undangon nato na yun. So, undangon na to interview ay salamat na lang. Ako Animal lang ito ha na. Animal gid ito ha na.